Kanan ng mga kaigsuunan. Salamat sa atong Ginoong Hesus nga nagapadayon ang atong buluhaton diha. O bisan pa ilabi na sa matag usa kanato sa tanan atong mga kaigsuunan sa ilang pagkama dinasigon diha sa pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Dios. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagaingon diha sa Hebreo 1 Corinto 15:58. Busa mga igsuon ko nga hinigugma magmalig-on kamo dili matarog magmadagayaon sa kanunay sa Ginoo sanglit himbaluan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Mo na mga igsuon nga salamat sa Dios sa inyong pagka matinud-anon ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug mo na nga makaingon ako diri bisan tud og ako rang usa kay sa si Buyet, si Wilma nagtrabaho, si Kenneth sa yang eskwelahan. Mo na nga makaingon ako nga happy 14th church anniversary. God bless you all. Thank you.